Day abay ninyo sa bukid ra ang kalat day. Ay daday na po diri sa syudad uy. Grabe day inani ka kalat ang isa ka kwarto na mo diri sa syudad. Nagsumbagay na tanang mga gamit day please lang. Anyway, maing adlaw di ay sa to ang tanan no. So karon day no kay manglimpyo ko. Kay lagi day ba nahanginan ko karong mga panahon na. Bitaw ay manglimpyo ko day kay lagi wala ko kasabot aning kwartuha. Og inana naman lang kakalat ang kwarto no. Kay kani manggod nga kwarto day no is way natulog ba. Dayon diri magdula ang ako ang mga piso. Og diri sad nakabutang ang amo ang mga sanina day kanabang paghuman naglaba. Mo nang makita na ninyo diha day puro gyud na basket please lang. Og ang wall sad namo day grabe naman pud kahugaw oy. Mara og dili deserve sa pintal day nga mahugaw siya. Kay makaulaw ang pintal day kay puti kaayo no please lang. Mo na basta bitaw kalat ang kwarto day no kay magdibog ka day kung asa imo unahog limpyo. Kay pati ang kutso namo day na among. Grabe ka daghang mga papel diri sa kuang mga anak. Kay kani manggod nga kwarto day is diri sila mag-tutor ba. Og diri sila magdula og diri na sad ko mag voice over. Ay Diyos mio day naunsa naman ning kwartuha karon. Mo na para di ko malibog day giuna na ko limpyo ang amo ang katri. Kanang mga papel-papel day dili na ko na siya ilabay day kay magamit pa na pang ilo ay charot nag joke. Bitaw ka ng papel sa una day no, dako biya ka nag-ambag day sa bukid. Kay mao biya jud among pang-ilo sa una day sa wa pa mi CR. Ay ko ging na day nga wa mo kasulayan na. Bitaw oy ang mga nakasulayan na day no katurang na sa bukid. Kay kung walay papel day ay adto ta sa gunoy oy please lang. Pero katong mga datoon day ang gamit nila day kay tissue. Pero katong dili mga datoon day ay matik largo haros na sa gunoy ug sa gabon. Kuy naunsa man ning pag-unsa aday oy naabot naman taning tapika hinuon. Anyway, ako lang ditong gipagpagan ang kutson day no. Paghuman ako anang gipampilian ang amo ang mga hanger. Og kana silopin nga itom day puro dulaan na sa akong mga anak. Ug hasta nang salbabida nga bloda day gisamuka na jud ko ana. Ako na po lang gipanghipos ang ako ang pang-exercise ba. Kay usahay man gud day no basta mahanginan bit ako day no kay makanahon ako og exercise. Og proceed na sa day taning area day no. Ay Diyos mio day diring dapita day puro na pud papel. Og kani magong area day no kay permi jud ako ni siya i-arrange. Pero kani ako mga piso day pag manguha ni day largo bunlot ra. Mo nang inana na no nakakalat karo. Kay ang gusto man gud ako day no kay arrange kay sa tanan ba. Pero marag di jud na siya mabuhat day. Ma-arrange lang na day duha ka adlaw pagkatulo ka adlaw ana day gubot na sad kay na. Kay basin isa ra bitaw kwaon nila day no pero tanan day ilang kabkabon. Mo nang usahay day sa puton ko day oy. Kay kapoy sad biya sige sunod day ba kana betang sige na lang jud kag limpyo nga way kahumanan. Ay daday sa puton ko ana. Kay ang gusto man gud ako mahitabo day no kay limpyo kay ba ug organize bitaw kay tanang gamit. Kay nindot man gud kay sa paminaw day no pag ambalay bitaw day no nga limpyo kay ba ug arrange bitaw kay imong mga gamit. Pero marag unya na jud siguro na mahitabo day kung dagko na ni ako ang mga piso no please lang. O kani ding area diri day no mga bag day ni. So napay pila ka buka na day nga panahalin. Kay kana bitaw mag-live ko day daghan kay mag-mind day. Pag human sa akong live day wa nay nag-PM. Ay daday marag napanutan nilang mga utok day kay nakalit nagkausap ilang hunahuna day nga dinanlan day no kuha ilang bag. Mo nang di na ko ganahan mag-live day. Kay marag maputo lang akong ubol-ubol og ninyaw-yaw day ang ending ilang ipang-cancel. Ay grabe naman po nakabagay inyo hang mga naong day. Bitaw oy nana jud na day no basta mag-business ta. Kailangan jud na to patasa na tong pasensya day kung atong pailo ba. Pero kay wa man koy pasensya pailo day mo nagundang taning negosyohan no. Ako lang din ang gibutangan tape ang karton day no kay ako anang butangan sa mga dulaan. Kay sayang kay day ilabay na ko nga karton day dako ra ba kaayo. Pag human ana day is manilhig na ko day. Kay gamay ra gay kaning kwartuha day hasta pang kalata. Ug kana sa akong mga medisina day no nagdugang-dugang lang gyud sa kakalat kining kwartuha ba. Pero ako ra na siya ipang-arrange day. Mo na kailangan siligan sa ako ni siya maayo no. Ug kana sang lamisa na mo day ba gamay ra man po kay na siya day no pero puno po kay siya sa gamit. Mo na kapuyen kay kumagunahuna day no basta daghang kay gamit ba. Kay ang gamit man gud day basta dili siya organized day is kalat kay sa tanan. Mo nang ako day sige ko pangulikta sa mga gamit day nga di na magamit day kay ako ipanglabay. Ay sus day wala jud ko na maghipos-hipos pa. Kay para magusa ko day kay useless ra po na maghipos-hipos ka gamit day nya di na nimo gamiton ba. Mo nang uban day ako ipanghatag, mo nang uban po day ako ipanglabay. Mao jud na ang kasukan ni Fatherland sa kuha day kay lagi daw day hilig daw kuno kay kumanglabay og gamit. Mo na inom po ako si Fatherland day, ala nga magdi na ko na siya ilabay nga guba naman na siya no please lang. Mo na pag-abot na sa mga gamit day, di na jud mi dapita maglalis ni Fatherland. Ay naunsa naman ni day oy grabe naman ni katas nga to ang video. Halos nautan na jud ko istorya ni sa inyo ha ba please lang. Anyway day pag human day ako limpyo day no ni proceed na sad ko pagpili sa dulaan ani sa ko ang piso. Kaya ako nang pilian day kay ako ni hatag sa mga bata sa taga bukid ba. Kay luoy kay umbang mga bata sa bukid day kay wa kay sila dulaan. Mo nang gipa-check na ko sa ko ang piso day kung asa ang dili niya gamiton ba. Kay para mahatag na sad nako day kay para maiban-ibanan ang kalat dire sa mo ang kwarto. O pag human ako pamili sa dulaan day o pag human ako panglimpyo si nani nakalimpyo ang kwarto karon. Ay daday di man ni 100% limpyo kaayo. Pero at least ba na iban-ibanan ang kalat no please lang. Kay kani mo pong kwarto haday wa punin nagtulog mo nang di ko kailangan mag-effort ug maayo. Dayon ako plansyahon day nga isa ka basket. Kay amo ang mga brief ug panty day kailangan ako na plansyahon. Mo na kaning adlaw day no kay grabe na ko kabisi kay lagi Sabado man sad ni. Og kani sang napita diri day no kay ako apang pangwaon ang nasa kilid. Kay paminaw na ko day no kay samo kay sa tanan day kay lagi nagtapok da sa kilid ba. Mo nang pahitaan ako na siya lugar day kung asa na ko na sila ipamutang. Ay grabe naman jud ni day no di jud laling manglimpyo. Pero kay wa man tay choice ani mga inahan no kundi magsunod og limpyo sa to ang kalat sa tong mga piso. Og mao na din na tanan ang dulaan day no ako nang gisa-usa og putos. Kay isa-isa na ko naghatag sa mga bata dito sa bukid. Kay listen man kay day no pag manghatag ko sa dulaan day ba nya lagyo bitaw. Kay kailangan pa nimo ipadala ba. O kailangan pa sa kamo
mo bayad sa shipping fee. Muna dito na lang ako na ipanghatag sa mga bata sa bukid para malingaw sad sila ba nga nasa laing dulaan. Anyway, grabe jud kataas ato ang video day no. Maraghangak jud ko pag voice over ani day. Ay syaro lagi di mo matagbaw ani. Og syaro lagi mabitin pa mo ani no. Anyway, mura dito ako i-share sa inyo no og dire na ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manambay mo ay.